malipay. Hinaw paunta, kitang tanan hatagan sa tuwang kalipay. Ngayong buntag sa tanan, abi-abi kamo karon nga nasa inyong mga panimalay, nasa mga kasimbahanan, nasa ilahang mga lugar nga niuban sa atong panimbahon karon, tiniusang panimbahon sa Central District Convention. Hinaot nga masentro gayud nga atong hunahuna o kasing-kasing diha sa atong buhi nga Dios, sa atong pagtapos nining tuiga, sa atong katapusang simba karong tuiga. Atong andamon ang atong matag usa ka kinabuhi, manindog kitang tanan alang sa tawag sa pagsimba sa tubag-tubag. Duol na kamo katawhan sa Dios ug maglipay kita, kay natawo na ang gisaad sa Dios nga manunubos. Natawo si Jesus sa pasugna sa Bethlehem, ug siya ang tumanan nga nakatugsanan mga buot sa tanang katawan. Si Jesus ang pulong sa Dios nga nagpakatao ug mipuyo uban kanato. Siya ang Emmanuel, ang Diyos nakauban nato. Busa, duol kitang tanan uban ang kalipay, halaran ug simbahon si Kristo Jesus. Atong awiton atong himno sa pagdaig ug kalipay, magmalipayon ang tanan. Paglaglag sa sana, isang yaw sa tanan. Sa lugmamagahari siya, sa nasod na tanan. Ang katarungan nga himbing ang lupa o kaluoy niya, isang yaw sa tanan, isang yaw sa tanan. Maghawig
Langit no namong amahan, mapasalamaton kami nining higayon nga imong gihatag kanamo aron kami makaduol kanimo sa paghalad, pasalamat ug pagdayeg sa imong ngalan. O Dios, miduol kami kanimo uban ang pagpaubos sa among matag usa ka kinabuhi. Ginoo, pasaylua kami sa among mga kalapasan nga nabuhat nganha kanimo. Andama kami Ginoo sa among matag usa ka kasing-kasing Ginoo nga mahimong abli o sa pagpamati sa mga pulong nga imong gusto nga among makatunan niining taknaa o Dios aron kini mahimong magmabungahon sa among kinabuhi samtang kami magapadayon sa pag-alagad nganha kanimo. Ginoo, uban ang imong balang espiritu lamdagi ang matag usa namo nga hunahuna aron amo gayud nga makatunan ang gusto nga imuhang ihatag kanamo nga mga mensahe niining adlaw o Dios. Ining tanan among gipasalamatan madawat sa imong ngalan. Amen. Ang patukuranan sa atong mensahe niining kabuntagon kutlo gikan sa Mateo 21 ngadto sa 23. Nanganak siya batang lalaki ug nganlan siya Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babayi nagsabak unya manganak og batang lalaki ug nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Shining all around, the blaze of the sun glory. Hear the angels fill the sky, make joy in song and story. Gloria, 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 Hosanna in the highest. Peace and joy to all the earth, for God has shown His favor. Born to you is only night, a child, the Son of Savior. Gloria, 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 Hosanna in the highest. Come and see the Holy Child, this wonder God has given. Worship the infant Lord, the life and joy of heaven. Gloria, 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 Hosanna in the highest. Maayong Pasko o bulahang bagong tuig 2021 kanatong tanan nga mga kaigsuunan diri sa Central District, sa Southern Mindanao District Conference ug sa uban pang kasimbahanan nga magasubay ug mag-aapil niining atong hiniusang pagsimba diri sa Metro Davao. Atong pagpasalamat sa tanan nga may apil usab sa pag-awit, mensahe sa awit nga makapaandam kanato alang sa mensahe niini nga kabuntagon. Salamat Ginoo nga ikaw magpadayon sa pagpataliwala diya sa imong mga anak. Aron padayon namong mabati ang imong gahom ug gugma
labi na sa magapaminaw kami sa mensahe gikan kanimo pinaagi sa imong mga alagad. Alad mo ang among kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong mensahe giuluhan pagpasalamat alang sa tambal or thanks for the vaccine. Karon ang katapusang Domingo sa tuig 2020, tuig sa tanang kalisod, pandemya, pagsulay sa kinabuhi nga giagian. Human sa napulo ka bulan, unsa man ang atong salamatan sa Ginoo. Siguro daghan kaayo. Kay matud pa ni Apostol Pablo, in everything give thanks. Sa tanang butang, kapasalamat gyud kita sa Dios. Salamat kita nga napakita karon. Taliwala sa atong giagian nga mga hulga sa sakit, kulba sa COVID, pagkawalay trabaho, pagkagutom, pagkalibog, pagkakaguol, ug daghang mga pagbati nga dili gayud saysay tungod sa giagian natong mga kalisdanan o depression dala niining pagsinati sa pangkalibutanong pag-atubang sa pandemya na COVID-19. Daghan kita pasalamatan atong pamilya, ang atong iglesia, ang atong katilingban nga nagapadayon. Bisan pa kung grabe ang kasinatian sa lockdown, quarantine, pag-undang sa trabaho, mga activities, ang mga bata diha sa bag-ong estilo sa pag-eskwela, ug sa daghan pang mga kalisdanan nga atong agian. Salamat sa Ginoo sa iyang kusog, kaayuhan o kabaskog sa atong kinabuhi. Yes, kung doon na ba'y usa ka butang nga atong pasalamatan sa Ginoo sa tibuok kalibutan, kaning pagdiskubre sa vaccine karon. After 1 year, nanggawas ang mga vaccine dito sa Amerika, kauban sa Germany, na ay company nga gitawag og Pfizer Biotech nga nakahimo og vaccine. Sa Amerika na gihapon ang Moderna, Novavax o Johnson & Johnson. Sa China na ang Sinovac. Sa UK na ang AstraZeneca. Sa Russia na ang Sputnik 5. Sa Pilipinas, subay na sa to VCO, Virgin Coconut Oil. Og nasulayan na nga usa ka supplement, dili vaccine, alang sa mga nakaagi COVID o sa tanang wala nakaagi COVID. Sila adunay testimonyo nga makapalig-on kayon sa resistensya sa tao. Of course, ang daghan natong mga haplas ug uban pang mga kinaiya sa tuob nga ang uban di pud motuo ug uban pang mga pamaagi. Dito sa UK, dunay usa ka tigulang babae nga 90 anyos nga gitupukan sa Pfizer vaccine. Siya ang pinakauna niya ang nagtupok sa iya, usa ka Filipina nurse. O Pfizer ang gigamit. Matud pa sa gobyerno sa UK, millions of people ang naglinya ilang plano nga tupukan. Now, diri sa Pilipinas, makaingon na lang ta sa Tagalog o sana all. Unta, mabaksinan tanan. Pero katawanan, kay nigawas ang balita ni aging simana nga dunay nagtestimonyo nga dunay usa ka businessman dito sa Binondo sa wala pa natupukan tong unang babae sa UK. Nagtinupukay na diay dito sa Binondo, Manila. Unsa may gitupok, itod pa sa tao nga gitago iyang naong og pangalan, gikan sa China nga vaccine. Daghan daw silang naglinya nga mga negosyante, mga iladong tao ug mga politisyan. Gani ka-mention pa siya nga nay isa ka senador. Ako gauna-una ta bisan kung wala pa official jud nga government to government nga palit, pero kaning mga Pinoy, mga dato, ngita nyo nig mga pamaagi.
kanang mga smuggle ba at pagbabitaw from toothpick to battleship na alam mo na China tanan akala pang tambal pwedeng mahimo makaingon na lang ta nga sana all kay lagi diri sa murag wa pa man na human jud ang orderay o naglalis pag-asa jud ta mo order niini usa sa mga interesting nga hisgutanan mahitungod aning vaccine. By the way, kini nga mensahe na ako ni dito sa Turil pero in English karon ako nang Bisaya. Kining founder o CEO sa Pfizer si Albert Bourla. Interesting kayo kay si Albert Bourla di ay usa ka Hudiyo nga taga Tesalonica. Ug sa iyang pagka-prominente karon nga daling ni gawas ang iyahang vaccine, giimbita siya ni adtong pagtapos sa Hanukkah festival sa mga Hudiyo ni adtong December 18, giimbita siya sa usa ka virtual lighting of the Hanukkah candle nga gi-sponsor sa Israel Embassy diha sa Washington. Ug matud pa ilang write-up sa Jerusalem Post nga si Albert Bourla anak sa mga survivor sa Holocaust nga iyang ginikanan nagpuyo sa Greece niadtong panahon na during sa patay panahon sa gobyerno sa Nazi magdagkot sa kandila sa panahon sa pagfiesta sa Hanukkah ang fiesta sa istorya sa imposible nga nahimong posible matud pa sa post Jerusalem Post, kinsay magtuo o kinsay maka una-una kabasig kaning iyang gihimo mao na po'y makaluwas og daghang mga kinabuhi. Sawa pa siya nagdagkot sa kandila kanang lampstand sa mga Hudiyo, iyang gipambit nga tinuod ang Hanukkah usa ka istorya sa impossible to the possible. Usa ka istorya sa milagro kay kini istorya man nga gibase didto sa panahon sa Maccabes o Maccabean brothers nga sa dihang gipanamas-tamasan ang ilang templo sa mga nangabot nga mga Griego ilahang giilog og balik ug sadyang niilog nila balik ang templo ilang gilimpyuhan kini og nagdagkot sila kandila sulod sa 8 ka adlaw nga dapat dili mahurot in 24/7 ang kandila nga magdagkot lampstand. Pero natingala sila kay gamay na lang kayo nga kandila. Pero natingala yun sila sa dakong milagro kay niabot og 8 ka adlaw nga walay undang ang pagsiga sa kandila. Mao ning ilang fiesta sa Hanukkah, the feast of miracle. Gikan sa imposible ngadto sa imposible. Og mao nang ilang giila ang development o achievement ni Albert Bourla nga mahimong usa ka testimonyo sa milagro sa paspas kay pag-develop sa vaccine nga sibling makaluwas sa millions of people all around the world. Who knows matud pa sa English kisa pa'y makahibalo nga niining panahon na usa ka Hudiyo na pod ang gamiton sa Dios na mahimong instrumento ang iyang company aron muluwas og daghang mga kinabuhi. Bisan pa nga ang vaccine 90 to 95% lang. Ug ang vaccine gayud naagoy daw kuno kini gitawag og side effects. Pero ang tanang mga tao sa UK, sa Amerika, sa China, sa Indonesia, sa Australia nga natupukan na sa Brazil. Silang tanan daghan sila mosulti nga puno og paglaom nga human sa pagtupok og kaduha katulo kaning COVID-19 mahimo na lang nga history. Mga igsoon, my dear friends, atong kalibutan katubang og grabing kalisdanan, grabing kaguol, grabing sakit. Ug nangita ang mga tao
og paglaom. Ug ang ilang gipangita nga paglaom ang tambal nga moabot. Ug daw niabot na sa mga dagkong nasod apan sa tua wala pagayon. Sa tinuod 2,000 ka tuig na ang nilabay. Gipadayag na sa Ginoo ang hingpit nga vaccine alang kanato nga niini nga vaccine ang walay katapusang kaayuhan mabati sa tao. Eternal healing, grace, and mercy. Masinati sa mga tao nga makakita niini. O makasinati niini. Unsa man ang pangalan sa vaccine? Pangalan sa vaccine, Emmanuel. Hallelujah. Ang Dios kauban nato. Sa wa pa kini nahitabo 700 ka tuig ni atras dunay propesiya ang propeta Isaiah ngadto sa katawhan sa Juda nga nagatubang og hulga sa pagsulong sa mga dagkong nasod, kamatay dinhi, kamatay didto, ug uban pang mga hulga sa gubat. Apan hatag og paglaom si Isaiah ngadto sa katawhan sa Dios uban sa pulong sa Dios nga usa sa timaan ug walay laing timaan nga usa ka ulay nga babay magsabak ang usa ka batang lalaki ug tawgon siya Emmanuel. 700 ka tuig atuman kini ngadto kang Birhen Maria ang usa ka ulay nga babay nga taga Nazareth nga minyuonon ngadto kang Jose. Pinaagi sa balaang espiritu gi sabak ni Maria ang batang lalaki ug matud pa sa atong gibasa ganina kani nga bata tawgon usab og Emmanuel, ang Dios kauban nato, pagtuman sa gisulti ni Isaiah tungod kay iya mang gayong luwason ang kasalanan sa kalibutan. Emmanuel, subad ang kahulugan niini. Tulo ka butang. Una, miskot kag Emmanuel nga adunay batang lalaki nga gihatag. Dili batang babay. Batang lalaki ang gihatag. Ug matud pa ni Isaiah 9:6, usa sa iyang mga ngalan is Everlasting Father. Walay katapusang amahan. Sa unsang pagkahitabua nga ang anak nga lalaki tawgon pud siya walay katapusang amahan. Di ba ang nagpadala ang walay katapusan nga amahan? Ni duha na di ay sila. Masabtan lamang kini diha mga igsuon sa konsepto sa Trinity. The unity of God in 3 persons but one God. In fact, usa sa mga ngalan ni Isaiah, ang Son is mighty God. Ang Dios gipadala niya ang iyang kaugalingon. Matud pa sa usa ka magsusulat, wala niya gipadala si Kristo. Ang iyang gipadala ang iyang kaugalingon mismo. Siya mismo iyang gipadala ang iyang kaugalingon aron nga diha pinaagi sa iyang anak. Ang iyang anak muuban sa tanang mga paglakaw, pagkinabuhi sa katawhan. Ang mga anak muuban diha sa tanang buhat nga ordinaryo sa mga tao aron ilang masinati sa Dios ang paglakaw niya sa ubang mga tao ug ang mga tao daling makadugtong ngadto sa Dios. Nadudunay sa kapamalandong na dili ba nindot nga pasalamatan nga ang Dios nagpaila diha sa usa ka bata, dili anghel. Kay kasagaran nga mga pagpaila sa mga anghel, ang una gayud nilang pulong musulti man jud sila, do not be afraid. Basta magpakita gani ang anghel, ang una jud isulti, ayaw ka mo kahadlok. Ngano man ang tanang mga tao magtan-aw sa anghel, mahadlok gayud sa iyang kahayag, sa iyang himaya o sa iyang kakuyaw. Apan karon dili anghel lang niabot. Ang Dios mismo niabot.
Pero sa unsang paagi? Sa paagi diha sa usa ka batang lalaki nga natawo pa jud sa pinakaubos nga pamaagi. Aron nga unsa? Aron kita dili mahadlok sa pagduol kaniya. Ug aron kita dali nga makaduol kaniya. Ang tanang mga ordinaryong mga tao, mga kabos, ang tanang mga naglisod, ang tanang pinakagamay diha sa ilang kinabuhi. Kaduha, Emmanuel means nga ang usa ka magbalantay gihatag alang kanato. A shepherd is given. Di ba ang mga magbalantay karnero ang labing unang gipadayagan sa balita sa pag-abot sa Dios? Tungod kay kasama gayon ang anak nga matawo nga manluluwas sa usa ka magbalantay sa karnero. Matud pa sa usa sa mga ngalan niya sa Isaiah 9:6, tawgon siya og kahibulungang magtatambag og prinsipe sa kalinaw. Siya ang atong guidance counselor nga magagiya kanato sa atong mga tiil ngadto sa dalan sa kalinaw ug pagkamatarong. Alleluia. Siya magauban kanato bisan pa kung kita maglakaw diha sa landong sa walog sa kamatayon. Kay siya ang atong magbalantay nga magauban gayon. Katulog, katapusan, Emmanuel means nga ang Ginoo hatag kanato sa iyang pag-uban pinaagi sa paghatag sa manluluwas, Savior. In fact, ang manluluwas siya gayon. Di ba ang mga tao nangita og vaccine? Busa nag-imbento sila og mga kompanya og mga vaccine aron himuon. Karon ang Ginoo mismo mao ang vaccine. Kay siya wala lang siya natawo diha sa pasungan, kundili nga siya ni lakaw kauban sa mga katawhan aron iyang luwason ang katawhan ug tapuson ang iyahang panaw ngadto sa Calvary. From manger to Calvary, from manger to the cross. Ug gitapos sa Ginoo ang iyang journey aron pinaagi ni ining gospel, sa manang gospel, ang iyahang kamatayon, ang iyang pagkabanhaw, o ang iyang pagbalik pag-usab, mooy hingpit nga kaluwasan sa mga tao. Unsay nakanindot sa vaccine sa atong Ginoo? Ang vaccine sa Dios maoy makaayo sa infection sa sala sa kalibutan. Usa man ang sala, mao ni ang sala nga nasugdan nila Adan ug ni Eva, ikuyanap sa tibuok kalibutan, pandemya. Ug ang tanang magkasala, nawad-an si maya sa Dios ug malaot ngadto sa kamatayon ug ngadto sa eternal nga kalaglagan. Busa ang dugo lamang ni Ginoong Hesus, ang iya lamang pagpakatao, ang iyang kamatayon sa krus, ang iyang pagkabanhaw, ang iyang pagbalik pag-usap, maghingpit sa tanan nga kaluwasan sa tao, garon mawala ang infeksyon, ihimo ug gihalad niya ang iyang kaugalingon. Ang nakanindot ani nga vaccine sa iyahang pagluwas kanato mao nga it's a one-time dosage. It's 100% sure and there is no side effect. Hallelujah. Unsa lay requirements? Only believe. Tuuhi lang ang Ginoo. Tuuhi ug isalig kaniya ang imong kalagog, ang imong kinabuhi. Tungod kay wala namang gayoy laing makaluwas kanato. Dili man ang atong kaalam, dili man ang atong kahibalo, dili man ang atong achievements, dili man ang atong human development performance. Ang mga vaccine karon temporary lamang. Ang atong mga panalapi o gahom temporary lamang. Sama sa kasinatian sa pandemya, pag-abot sa pandemya, undang ang tanan. Apan ang bisan kinsa nga makaangkon sa vaccine diha kag Ginoong Hesus, ang eternal healing, ang eternal life and forgiveness iyang maangkon. Dili ba ang forgiveness ang pagpasaylo mao may pinakadako nga atong gikinahanglan sa kalibutan? O dili ba ang eternal life mao may pinakadako nga gikinahanglan sa tibuok kalibutan? Karon iya na nang gihatag mga igsoon alang kanato diha sa Pasko, diha sa iyang kamatayon, diha sa iyang pagkabanhaw, ug diha sa iyang pagbalik pag-usab. Ang gikinahanglan ang imong pagtuo.
imong pasalig. Pagsalig kaniya. Wa man kinahanglan ang Ginoo sa imong maayong buhat, sa imong dagko jud nga hinatagan. Pero mudawat pud mig na ihatag. Wa man nagapas ang Ginoo sa imong relihiyosong buhat ug pagkabinut-an nimo. Kay kisa gibut-an po nato. Wala man nagapas ang Ginoo sa imong pagkamatarong tungod kay ang atong pagkamatarong lagi trapo lamang biya sa iyang atubangan. Apan sa dihang gihatag na sa Ginoo ang iyang pagkamatarong dinhi kanato, nakita na sa Dios ang pagkamatarong sa atong kasing-kasing sa matinud-anon natong pagtuo o pagsalig kaniya. Mga igsoon, mao kini ang tinuod nga kahulugan sa Pasko. Ang Pasko dili na kaon, inom. Atong Pasko karon lahi na. Bidyoki diri, bidyo suroy diri. Mga usab jud ay. Pero ang tinuod nga kahulugan, mao nga atong dawaton ang gasa niya nga vaccine si Ginoong Hesus Emmanuel, God with us. Ug atong ikinabuhi ang iyang gugma sa tanang panahon sa atong mga kinabuhi. Gigamit sa Albert Bourla, usa sa mga nag-invento og vaccine, usa ka Hudyo. Pero 2,000 years ago, usa ka Hudyo nga tao sa Bethlehem na ilhan nga Nazaretnon. Si Jesus nga Nazaretnon ang iyang kinabuhi usa ka vaccine sa tanan nga mutuo ug mosalig kaniya. Hinaot nga ang paglaom, kalinaw, gugma ug kalipay ni Kristo niining Pasko ug sa bagong tuig atong mabatunan ato siyang ilhon nga atong Ginoo ug manluluwas. Salamati ang Dios sa 2020 ug pun-a ang imong kasing-kasing sa kalipay sa moabot nga bagong tuig sa iyang pagbuban. Panalangin sa Dios mana kanato. Mahal Anak, Espiritu Santo. Amen. Magaampo kita. Amahan nga langitnon, makagagahom sa tanan, kami nagapasalamat kanimo sa mga pulo nga among napatalinghugan karong adlaw. Ug hinaot nga kini magpulos gayod sa among pagkinabuhi aron mo'y among giya magamit kini sa panahon sa among pagsulti, sa among pagbuhat, sa among paghuna-huna, sa among paghimog mga desisyon nga pinaagi sa imong mga pulong mahimong Diyos nun ang mga butang among gipanghimo ug kini mapuslanon gayod aron ang among pagkaasin ug ang among pagkasuga makita sa katawhan ug maabot diha kanimo ingon nga humot nga halad, ingon nga among pagsimba. Tapuson namo kining tuiga nining among katapusang simba sa among hiniusang panimbahon. Salamat Ginoo sa niaging tuig, sa imong paggiya kanamo, sa imong proteksyon, sa imong provisyon sa tanan namo nga mga panginahanglan. Among giila nga walay lain nga nagatabang kanamo kun dili ikaw lamang. Gawas kanimo wala kami mahimo. Dili kami makaabot hangtod sa katapusang adlaw nining tuiga kung wala kami nimo giubanan. Busa mapasalamaton kami sa among mga kasinatian sa niaging tuig. Ang pandemya nga gihimo sa COVID-19 nga maoy nag-uyog sa among mga panimalay, sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. Gisulayan ang among pagtuo pinaagi niini Ginoo ug hangtod karon padayon kami nga nagkaplag nangita sa kahulugan niining mga butanga. Tapuson namo kining tuiga ug hinaot nga biyaan namo ang mga nangaging mga butang. Atubangon namo ang umaabot nga mao ang pag-alagad kanimo. Tagay kami laing tuig niining umaabot nga tuig 2021 usa ka kahigayunan Ginoo nga makapadayon. Dili man bag-ong tuig, bag-ong normal, kung unsa man ang among kasinatian, ipabati ka namo Ginoo nga kami nakabangon na. Pabati ka namo nga kami makalahutay pa. Ug ipabati ka namo nga ikaw nagpabilin ug nagpadayon nga nagatiman kanamo. Nagaampo usab kami nga kining hiniusang panimbahon imong panalanginan nga makadayon gayod ngadto sa mga
panimalay sa mga katawhan dili lamang sa Davao City bisan pa tibuok nasod sa Pilipinas ug sa ubang mga nasod nga nag-uban kanamo sa among pagsimba. Panalangini ang mga pamilya nga karon nagahiusa sila sa pagsimba kauban namo. Kung asa man sila karon napahiluna. Among giampo sa Ginoo ang among mga panginabuhian. Kung asa nimo kami gipahiluna, naaba sa among mga opisina, naaba sa negosyo, naaba sa pagpanarbaho, pagpananom, pagpanagat, ubisan unsa nga imong gitugyan kanamo ingon nga mao'y among sumbanan o kakuhaan sa among inadlaw nga panginabuhian. Ikaw Dios mao ang magpanalangin kanamo pinaagi sa among mga buhat sa kamot. Among gitugyan kanimo ang among panginahanglan kay ikaw lamang mao ang among gisaligan. Bisan pa ang problema sa among nasod, ang padayon nga pagbugno sa gera sa COVID-19 ug ang padayon nga istorya sa kalinaw. Hinaot nga ang mga naggubot sa among nasod makakita og kahayag Ginoo sama sa kahayag nga gidala ni Ginoong Jesucristo nga dili gayud namo palungon kining kahayaga. Dal-o namo si Kristo dili ang among ideolohiya. Nakakita nami presidente nga nagtarong gayud nga dal-on kami paingon ngadto sa maayong biyahe. Busa suportaan namo kini kaming tanang mga Pilipino. Giampo usab namo bisan ang mga problema sa mga relasyon sa magtiayon, relasyon sa mga anak, relasyon sa mga ginikanan, relasyon sa mga paryente, relasyon sa mga ginikanan, silingan, ug bisan pa sa among mga katrabaho. Daghang mga problema sa relasyon Ginoo nga mo'y nakadugang ug kabug-at sa among palasanon. Busa tabangi kami nga makapasaylo, makapalimot ug sama sa imong paghinlo sa among mga kasalanan. Mahinluan usab buntang among kasing-kasing aron sa pag-atubang namo kanimo limpyo kini. O Dios, among gipasalamatan ang tanan ug gilauman nga among madawat ang tanan namong gikipangayo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Atong pamalandungan ang pulong sa Dios nga makita sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 15 hangtod sa 16 nga nagaingon, busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus nga mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad
nga makapahimuot sa Dios. Atong andamon atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi ug kasing-kasing sa paghalad, pagdala sa atong mga halad, ikapulo, pasalamat ug uban pa natong mga halad. Magampo kita, o Dios, mapasalamaton kami kanimo tungod sa imuhang makanunayon nga pagbubo sa imong mga panalangin kanamo, matag-usa kanamo o Dios, ug among gidala kining tanan nganha kanimo sa pag-ila nga ikaw ang tinubdan niini. Dawata kini o Dios nga mahimo kining makapahimuot sa imong atubangan ug mahimo kining makadugang sa pagpalapnag sa imong ministeryo dinhi sa kalibutan o Dios. Ug kining tanan himua o Dios nga pinaagi niini nga panalangin ang uban usab mapanalanginan. Kining tanan among gipasalamatan sa imong ngalan. Amen. Alang sa atong mga pahibalo o pasalamat, una atong pasalamatan ang Ginoo nga naka-survive ta ang hiniusang panimbahon nga giapilan sa mga pastor sa nagalain-lain nga mga kasimbahanan din sa Central District. 4 ka bulan na ta nag-operate o kaluoy sa Ginoo kiring Dominguha mao ang katapusang Domingo sa atong pagsimba karong tuiga. Ug magpasalamat ta sa Ginoo nga matapos gyud kining tuiga nga buhi pa ta. Kay kahibalo gyud ta pilay nangamatay sa COVID-19. Pero karon pila ka adlaw na lang mahuman na ang tuig. Padayon ta nga magampo nga makasulod ta sa laing tuig. Makasinggitag Happy New Year in new normal. Sa ako nang gingon, karon mao ang katapusang panimbahon. Tungod kay sa December 31 o January 1 wala tay simba. Sama ni adtong Pizza 25 wala tay simba sa atong hiniusang panimbahon kay atong gitugtan ang mga membro nga moadto sa ilang mga local churches aron mudugtong sa ilang mga pamilya didto. So
ayaw mo mag-expect nga natay simba sa 31 kay wala na. Ang atong sunod simba sa sunod na nga tuig, Enero 3 sa mao gihapon nga oras. So kung atong pod gipasalamatan ang atong speaker karong adlaw, si Pastor J, atong liturgy si Lito, si Erika sa atong company si Pastor Winsel ato ang expert. Salamatan pud nato ang mga sponsor o supporter. Bisan tuod og inani rata ka simple pero naman tay mga panginahanglan ginagmay. Sa kagamay sa atong panginahanglan hastang daghana na mo panalangin. So among pasalamatan ang Ginoo nga iyang gitandog ang mga sponsor namo nya nakapaniudto in town mi. So hinaot nga padayon ta nga magdugtungay, magtinabangay aron nga ang atong pagsimba magpadayon gayud hangtod mahuman ang problema sa COVID-19. So padayon ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Alang sa atong pagtapos, atong awiton ang atong himno sa pagmantala, Angheles gikan sa langit manindugtang tanan. Angheles gikan sa langit, sayutan upad kamo, sa pagtugon sa sinugan, nagdahig kamo sa Dios. Lumuon simbahon ninyo, among hari nga nataw. Magbalantay sa kaungan, nga nabantay sa kanon. Diyos titipon sa katawan, si Jesus sa sugatan. Lumuon simbahon ninyo, among hari nga nataw. O kamo bangkialam, may tanawon sa layo, sa handom sa kanasuran, mapangita na kamo. Lumuo simbahon ninyo, among hari nga nataw. Mag-aampo kita. Ginoo, salamat nga ikaw ang Emmanuel, nga ni uban sa among panaw sa among kinabuhi. Labi na ni ining tuiga nga daw nasinati ang kangit-ngit o kalisdanan diri sa Pilipinas, ikanapulo ka bulan sa among panaw sa panahon sa health emergency crisis. Salamat nga matapos ang 2020 nga pareho ang mensahe imong gihatag kaniadto pa Ginoo nga doon nay kaluwasan diha sa Emmanuel, God with us, diha kang Ginoong Hesus nga imong gumaoy maayo o walay katapusang vaccine, maghatag og eternal walay katapusang kaayuhan sa kalagog espiritu ug lawas tanang mutuog mosalig. Busa Ginoo, salamat imong gidawat ang among mga pagdaig ug pagpasalamat. Salamat sa Pasko. Salamat sa 2020. Matapos kini uban ang pagdaig ug pagpasalamat kanimo. Ikaw maayo gayon nga Dios. Wala gayon ikaw magkulang. Ang amo Lord ihalad namo among kinabuhi ug ilhon. Kasi Jesus mao'y makaluwas sa among kinabuhi ug ilhon ang iyang pagmando aron sa tuig nga moabot kami malaumon sa iyang kahayag, kami malipayon Ginoo magahulat sa mga grasya, kami magpuyong malinawon sa pagpasaylo pagdugtong sugusa.
kami makabati sa iyang gugma, wala gayoy paghubas. Lord, salamat nalipay ikaw sa tanan namong mga pagday, nakadungog ikaw sa among mga pangamuyo, ug imo nang gitubag ang among gikinahanglan. Padawit kaming ubanan, Ginoo, sa magkinabuhi kami niining mga panahon na. Salamat gayud sa imong pagkamayong nga tanan. Ang panalangin sa Dios nga labing gamhanan ng gugma ni Ginoong Kristo, ang pagkidait, tig-on ug pag-uban. Sa Balang Espiritu man na kanato karon hangtod sa walay katapusan, sa kalasamahan sa Anak ng Espiritu Santo. Amen. nagsaulo niining Pasko nga malipayo hatagi kami sa inyong kaagpo pagabas landa